Langitong Amahan, tulong kami sa pagdabog nga nagapanaw ining kalibutan. Kay kung wala ka, wala kami madulog. Ihatag ka na ang imong kusog o kaisog, aron makalahutay kami sa among pagbantay o pagtukaw diha sa pagpaabot kanimo. Ihatag kanamo ang kalinaw sa una-una o sa among kasing-kasing. Kalinaw sa tagsa-tagsa nga panay. Kalinaw sa among nasod o sa tibuok kalibutan. O